Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Ugla o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Vanessa May, hingkod ang pangidaron o taga Cagayan de Oro City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong mama nga nag-edad og 52 anyos. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Tana Vanessa May, magsagop tag tubig. Tabang og daaning basi yung galon ug ingon man kining balde. Oo. Ma, di man ko na magsilbi ang balde sa uban. Uy, kay kusog mo kiba. Mga galon lang unta to kay may mga takop. May mga suod pa man ang ubang mga galon. Ug ako na sanggipang sag-uban sa imong mga manghod ganina. Ako daan ning balde ug ikidaan ng mga galon. Di makakakabaw mo daan ang balde kay mukiba. Halala, sige, tana. Managop na tagtubig kay hapon na oh. Ay, tana. Puno na makaning tanan. Oh, ma. Og hinay ng balde, ma, ha? Kay maslide ka sa kibaan, na. Ay, di lagi. Anad na ko, ani. Hinay, ma. Alagas ko ito! Unsa? Mauna pa. Kakitagin ko. May pagkadakdak sa lubot ni mama. Ha? Nga nung taong gipugos mo yun ni mo nga kanang balde ang kausan mo, Isidra. Nga may pundo pa man ng tubig diha. Basta balde kausan pa yun ni mo. Ay, ang ako ba nga daghan tag pundong tubig. Kay ipamubo na ni mo ng imo mga bisitas, anang imo mga tanom-tanom diha nga mga buwak. Ay, sus! Gamay na kong kalipay, initan mo pa man, hay, Ramon. O ganun tabangan man ko ninyo kasaba. Nga wala man ito pagkadakdak ka. Wa man ko maunsa. Sigurado kang wa ka maunsa? Ay, wa lagi! Naunsa man mo. Ma, basig na makakraka ha. Aron dili ka kasab ang papa, ha? Agay, ag-o ninyo, uy. Mura man nun og kamoy nagdaan ning akong lawas. Indang okay na ko. Ma. Agay. Naunsa ka, ma? Sakit ako lawas. Unsa? Huwag maglisod ko sa paglakaw. Unsa? Di gyapon ka lakaw si Tiagaw? Di palagi gaw muli. Sa iyak ha ng kuwan? Kato bitong giingon ni mo nga pagkadakdak? Ay, ambot lang lagi gaw, uy. Kay dugay naman to, uy. Wa naman niya dahil nahitabo to. Mga duha ka buwan, nagod ang nakalabay, human siya madakdak. Unya, karon lang di ay siya sakitan. Dili ka tungod kay
high blood as tiyagaw. Ha? Ipadoktor na ninyo, oy. Kay matingaman lang ta. Nganong kalit lang nga di makalakaw stiya. Taas-taas ka na yung mong BP, Mrs. High blood na ko, Dok. Oo. Maong magtumart ang tambal, ha? Huwag ang bayan sa pagkadakdak si mo sampot, magpa-MRI, araw ito magklaro kung anong maglisod ka sa paglakaw. Kung may kalabutan ba ang imong pagkadakdak ini. MRI, Dok? Mga pilam sa gana, Dok. Maayong pagkadakdak ni Mama. Wa raman unta siya gibati sa pagkahitabo. Apan human sa 2 ka buwan, kalit lang siyang gibati og kasakit sa lawas ug maglisod na sa paglakaw. Og dihang among gipadoktor, taas gyud ang presyon sa iyang dugo. Mao may mga tambal nga gresita. O kinahanglan nga ipa-MRI tungod sa iyang pagkadakdak. Unya, may gibati ka lagi adto sa. Unya, wala ka musulti kay mahadlok ka nga iadto sa doktor. Nadili namang mangunsa ang doktor, God. Manambal gani noon ang mga doktor sa mga sakit, ma. Uy, ikaw ba ang akong gikadlukan ang bayaran ng doktor kay watay kwarta? Ma, unya unsa man ni nato ron? Nga mas dako naman noon tagasto. Ipa-MRI naman noon ka atong doktor sa bukog. Unya, mahal mo di ay na. Ay nang paggaso, lugunaw na anak. Uy, ay dili. Hindi ko magpa-MRI. Hindi tayo mamalik sa doktor. Oh? Kay lisaw, ba kining atong lugar paglugsob kung mabalik tag doktor. Magabalabal pa ta. Unya, ikaw? Ay, maluoy rin laging Ginoo, oy. Mamaayo na ko, ani. Ma. Ma, nanay mong pagkaon, oh. Sige na, kaon na, ma. Ma. Wa naman yung magtingog si Mama. Natuog pa ka ni siya. Ma. Ma. Mamata na, ma. Kaon na. Ma. Oh. Di man mo mata si Mama. Ma. Mama. Ma, naunsa man ka, ma. Ma. Tabang mo. Si Mama, dili na mo mata. Ma. Samot nga di na natubada si mama ninyo sa ospital kay nag-uwan. Nya, watay laing masakyan. Habay-habal ra.
ako di na maayo ang magsakay o habal-habal ron kay dango kaing daan. Unya pa, unsama na to si mama, anak. Wapa man tayo mahibog na unsa na siya. Kung nga nandila na siya mo mata. Ako masagi, kuan, himusuhan. May pulso pa man. Buhoy pa man na sa mama ninyo. Unya lagi, nga nung dili man lagi siya mo mata pa. Nga naman. Huwag ka ni atakiha si Tiagaw. Ha? Giatake tingali na siya. Na-stroke ba? Ambot lagi anak gaw. Wa man sa taon may kwarta ikapatambal anak niya good. Maon na. Naglubog na lang si mamas banig. Luhoy na kayo. Sus, kung kwartahan palang unta taay. Mao lagi gaw. Ay, paitagin na ni pobre tao eh. Kung may kwarta pa lang lagi ni gaw, amo na nagipa-doktor si mama, oy. Di na gina siya kabarog sa. Magsigil lang higda. Oo, di na naging siya kabarog, gaw. Di naman gani kalingkod. Mag-agay-agay man. Unsa? Kung na-stroke lang ni mama, gaw. Ngayon dili man siya makabarog. Ngayon dili man siya magkalingkod nga, mabatian pa man kuno niya ang pikas niyang kamot. Apan, wala lagi kuno'y kusog. Maulian pa ka na si mama. Ha? Gaw? Goal na kay ko sa kahimtang ni mama, kay luoy na kaayo siya. Magsige na lang og lubog sa banig. Mag-1 year na nga, ingon niya iyang kahimtang. May naghatag unta na mo og wheelchair. Apan wa mo sad gamit. Kadi man gyud makalingkod si mama. Sakitan man siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa pagkadaktak ni mama, wa ra man to siya gibati adto. Apan human sa 2 ka buwan, nisakit ang iyang lawas ug maglisod siya sa paglakaw. Tungod ka to sa iyang pagkadakdak. Ikaduhang pangutana. Pagpadoktor na mong mama, taas siya og BP. Kung dili man to tungod sa iyang pagkadakdak, dili ka nga mild stroke tong iyang gibati, dihang kalit siyang dili na makalakaw. Ikatulong pangutana. Sige lang may patumar ni mama og tambal, kay wa man may ikapa MRI niya. Unya, kalit man siyang wa mo mata. 2 days gito siyang naingon adto. Na-stroke o mild stroke ka si mama? Tungod ka to sa gipang-inom ni mama nga tambal nga bisag unsa na lang? Ikaupat og katapusang pangutana. Mutuig na nga naglubog si mama. Luoy na kay siya. Unsa man gid kay sakit ni mama? Na-stroke o mild stroke ba ni siya? Unsa may kalainan, anak? Unsa pa man ang among buhaton ni mama? Kinahanglan ba gid siya nga ipa-MRI? Pila man kay gasto, anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Vanessa May. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapa, aniya na sa bako, si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo sa inyong mga suliran, mga kalibo, gumunhap sa kinabuhi, mga butangan nakahasol sa inyong mga huna-huna. With my partner, who until now, nag-social distancing lang gihapon kami, si Ato ni Elin Bathan nga mo'y mutambag sa inyong mga legal nga mga problema.
Ang akong matambagan kato mga medical, personal, emotional, behavioral, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Kasi-kasing pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Mamili lang mo. Sa among email, suliran_612@yahoo.com or ariba mo sa among Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, or inyo bang ipadala direktamente diri sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Nindakbayan sa Sugbo. Ang atong makuhang pagtulunan karong adlaw mo kini nga to take care for those who once cared for us is the one of the highest honors. Tinuod yun. Mo nang kung ang atong mga ginikanan tigulang na, kailangan na nato sila butang sa suok, no? Ato ginang atimanon kay sa gagmay patamo po na sila nagarigla nato, no? O bisan nili mga ginikanan, mga surrogate parents, older members of the family, nagtabang pag-reglar nato sa gagmay pata, pagkatigulang nila, panahon na nga we have to return the compliment, no? Muna the highest honors, no? Okay, gikan sa Chunga Hospital Pediatric Alumni Association, na ay mga priority ang mga tagaan o bakuna sa COVID-19. Ang number 1 priority kami, ng mga frontliners, mga healthcare workers. Dili lang doctors o nurses, ha? Tanan nga mga hospital workers, including the janitors, the security guards, kanang nasa administrative office, tanan nga mga hospital workers, kaya naamang good exposed man ta sa mga pasyente. Ikaduhang priority are those mga senior citizens, 60 anyos pataas. Ay katulong nga priority, mao tong mga naay mga comorbidity kung tawagon, kung mga high-risk group nga naay mga medical problems like mga hypertension, cardiac problem, diabetes mellitus o uban pang mga klase sa mga medical problems. Okay? So atong magtatampo ko ng adlaw si Vanessa May, 22 years old, taga Cagayan de Oro City. Punto medical kang problema ni Vanessa May. Wow! Ayaw ding pagpaminaw diha sa atong mga suking tingpaminaw ni Stephanie Lacion Rojas. Nag-shout out gini sa iyang mga sa iyang papa ug mama sa atong Facebook, no? Kini nga kong suliran official writers page na Stephanie Lacion Rojas. Maayong pagpaminaw ni Merlin Lipalang, ni John Michael Badal, Marisa Munalika, Charlito Clitar. Palihog kuno kog a little detalya sa inyong mga gipadala nga mga sulat diri kanamo kay para mahatagan og maayo nga drama sa atong mga talents, no? Og si Rene Day og si Lina Abela diya sa Sunok Lahog ning Dakbayan sa Sugbo. Sumasa nabati nato ganyan sa drama ang medical problem ni Vanessa May nga taga Cagayan de Oro City, mao nga bahin sa iyang inahan nga 52 anyos na ang panuigon. Maayong pagkadakdak sa sampot niini apan wala pay gibati sa pagkahitabo. Apan dangtan og duha ka buwan kalit na nga nibati kini og panakit sa lawas ug halos dili na makalakaw. Ingon sa uban nga basin high blood. Maong ilang gidala sa doktor. Bisan unsa na lay gipainom nga tambal aron maulian, pero wala gyud maghapoy epekto. Naginom ang niingon ang doktor nga ipa-MRI apan wala sila'y kwarta ipa-MRI hangtod nga nikalitra og
atake ang ilang inahan nga nagtuo silang mamatay na kay murara kini og natulog og duha ka adlaw. Wala nilang padala sa ospital kay lisod lagi dalhon sa ospital ang ilang mama kay dili na lagi kalakaw ug habal-habal lang ang pwede masakyan. Naglubog na sa banig na lang karon ang iyang inahan. Sumuna atong nabati ganina sa drama. So maningkamot lang gyud ko badi sa may sa imong mga pangutana nga matubag nako, no? Iunang pangutana. Sa pagkadakdak ni mama, wala raman siya gibati adto apan human sa duha ka buwan nisakit ang iyang lawas ug naglisod sa paglakaw. Tungod kahato sa iyang pagkadakdak. Ning sugyot mo itong imong doktor nga MRI, no? Kanang MRI, magnetic resonance imaging, usa ni siya ka diagnostic procedure. I really do not know unsa man kagrabe ang damage sa pagkadakdak sa imong mama. So, kadton ta ko MRI pa, ma-roll out na to ang basig na ay kitawag na to pelvic fracture o nabay da sa sacrum kanang tumoy sa atong vertebral column sa atong bang hip, sa pubis o kanang tailbone, hindi dapit sa atong lubot, no? Ug simbakulag na sleep disc kay kini ba yung atong luyo na ba yung vertebral column diha nga murag ibang pile nga low block, no? Dahil herniated o pulap sang iyang desk, moapekto ang mga vertebral nerve nga naa diha nagsubay. So maunay mga hinungdan. Basi masabtan kun mug maayo nga na ako'y kaila suod akong amigo, military man to siya, di ako mungan og pangalan, naigo to siya bala, no, kay counter lagi, naigo ang vertebral column, mo to hinungdan, digid siya makalakaw na. Hangtod, grabe, no, mauloy lagi, no, so mauna nga, kung dili madaog MRI o magnetic resonance imaging, pwede siguro og CT scan. Kay libre mo tingalin ni sa mga government hospital, labi na da sa Cagayan de Oro City, nindot kayo ng inyong hospital de oy. So, dool mo dihag mga influential nga mga tao, social worker ba, o mga politician nga maka-recommend ninyo nga ma-CT scan, no? Kay para ma-guided siya ng doktor unsa man ang pagtambal, makita mo dito sa ilaw kung sa'y na damage. Okay? Ikaduhang pangutana, pagpadoktor na mong mama, taas siya og BP, kundili man tutungod sa iyang pagkadakdak, di kaha ni mild stroke tung iyang gibati dihang kalit siyang dili na makalakaw? Posible, but not stroke, no? Kinai-control niyang blood pressure. As we all know, 52 man ang edad yung mama, mga 120/80 ang blood pressure. Kanya, depende sa kataas ang blood pressure, na siya mga anti-hypertensive medication kung taas good kayo. Kung stroke man good, Vanessa May, nakikitawag na ito hemiplegia. One half na sa body ang yung tadi malihok. Ang gwapo ni siya ay pain, no? So one half na sa body ang malihok, itawag nga na mo sa pinulungan mga doktor as hemiplegia. Murang mahiwi sa kamot, di na mo bayhon, magsungkod na, no? Muna ay kasagaran maobserbahan mo sa mga tao ning agi og
stroke, no? So, mo na ako ikatubag, ikaduhan mo panguta, ikatulong pangutana. Sige lang may patuman ni mama ug tambal kay wala man may ikapa-MRI niya. Unya kalit man lang siyang wala mo mata og duha ka adlaw. Siyang naingon adto na stroke o mild stroke kaha si mama. Tungod kaha to sa gipang-inom ni mama nga mga tambal nga bisan unsa na lang. Ay, mga doktor dili man na muhatag ng tambal sa unsa na lang. So, nagi-indication nga nga gihatagan sa mga tambal. Posible nga na mild stroke po siya o unsa man diha. So, marami sila gitawag na to og transient ischemic attack, no? Daghan kayo mga mahimong hinungdan. Mo nga tuod lagi po sa financial reason, di lagi po ta makapatuyang sa gusto natong pagahimuon unta, no? Posible sa na siya banisa may nga electrolyte imbalance or nutritional deficiency ba kulang siya sa kuan. Mag-work up lagi, mag-work up yun. Usa ta mo hatag og tambal gun sa diha. Nga ma-exercise po siya, ma-move ang extremities. Labi na sa lower extremity, inyong ipang move, no? Nya, kung mahigda siya, balibalihan ninyo from side to side every 2 hours. Ayaw lang nga flat, good siya naghigda the whole day. Kaya para makasirculate ang dugo, no? Nya, i-exercise taman sa iyang makaya. Ayaw lang yung bata pa man ang 52, no? Di pa pwede na yung luya pa kayo, no? Luya na kayo. So, mauna ang akong ikatubag. Ikaw pa ito katapusan ng pangutana. Mutuig na nga naglubog si mama. Luoy na kayo siya. Unsa man kahit do'y sakit ni mama. Na stroke o na mild stroke ba siya? Kalainan. Unsa may kalainan na? Unsa pa man ang among buhato ni nagyud siyang amo na gid siyang ipa-MRI, pila man kaha. Mas maayo good Vanessa may nga may MRI yun, no? Ako ba kay balo kining magnetic resonance imaging depende sa area nga i-expose, pero mo range ni siya from 10 to 20,000, no? Ang bayad niya ni. Pero kining CT scan naani sa mga government hospital o kung ma-refer ka sa social worker, free raman ni siya sa kumpakaibaw. So, kinalang mamudool mo yung mga tao diya sa inyo, no? Cagayan de Oro City mo, pero akong pagtuo Mountain Barangay mo, kay habal-habal mga inyong sakyan, posible na mild stroke siya o nabay fracture sa iyang pelvic area or slip disc, no? Mo na yung mga masuta niya nato kung atong siyang subject for diagnostic procedure. So ayaw kalimot ang iyang pagkaon o iyang mga electrolytes. Kung na ay mga vitamins, unsa naman diha, pagkaon yun, no? Nutritional nga, intervention, mas maayo. Unya inyo siyang i-turn every 2 hours from side to side. Nang matulog siya. Ayaw lang nga permanente lang yun nga naka-flat siya sa higdaanan. Okay, dool mo dihag mga influential nga mga tao na mga maluoy diha sa inyo katabang about this diagnostic procedure, no? Basta kining CT scan akong balikon barato-barato ni siya kaysa MRI. Ug sa mga government hospital pwede mo rin gihatag lang ng CT scan og libre. Okay? So, hinaot nga aduna na sa kami nakutlo nga pagtulunan karong adlaw.
Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Eileen Bathan. Moingon nga daghang salamat gyud sa inyong makanunayan ng pagpaminaw sa among mga programa sa RMN. Napabilin kaming numero 1 dinhi sa Sugbo ug dako akong pagtuo sa Kabisayan ug Mindanao. Maningkamot ra gyud ko ug kami ng duha ni Atty. Eileen nga makahatag kaming kulor kinabuhi, kadasig ug lights, no? Suga sa inyong mga sulat-suliran nga gipadala diri kanamo. Dili mangluod kung dugay kay madagang pagdagad kay daghan kaayo may dawat nga mga sulat-suliran. Ug dili maikog maulaw kay kitang tanan adunay suliran. So once again, gikan kanamo sa Radio Mindanao Network, Radio mo Nationwide Tatak RMN. Dagang salamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw ug maayong adlaw. Mana so sa ka Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ug yun man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Junji. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Parting Time. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba na siyang kaagi ka doon? Mukaning sa ka lalaki nga taga Eden Turil, Davao City. Nga tumatatampo nagdasingan nga Junji. Junjay, asam tam deliver banok ron. Sa Merkado Tarodax, Asa man di katong gingo ni Sir Jerome? Orex, Sige ba, Jay? Kami, tumargil kung asayo na to deliver. Kay, ikaw may siniligan sa tong boss, di ba? Okay. naligan ba eh? Parihas na to eh. Sige, muna tayo hatod sa Merkado. Ikaw na ang bagong ahente, sir? Ayaw pag-sir na ko eh. Junji na lang. Oh, sige, good. Unsa na yung pangani mo, miss? Angeli. Wow! Dutag pangano eh. Asam na mo mama? Ang imo magong mama ang nakabutang dre nga among deliveran. Oh, busy si mama. Ako rin mo receive anang imong gi-deliver nga mga manok. Okay. Samang ka, nga pilit pa kayo tinanawan si Angeline mo gani, ha? Ikaw dali ka kabantay na. Ako pa! Bawa ka 6 kilo ko ta. Matay lang 6. Hipin mi magkauyab. Amaw.
Bitaw bay. Guwapa si Angeli bay. Ya, si plano ni mo. Ubalik ko dito. Ako siya panguyaban. I love you, Angeli. Junji. Basig makaingon ka ha nga presko kay ko. Pero ang tinuod, isang bag-ulan ta nagkaila, pero nakagusto ko nimo. Kung hinaot nga, dawaton mo ang akong kupma. Bitaw, Chi. Nga nung mulimot man ko nga, ganahan man sa kunimo. Ang but mong ipasabot nga, uyab na ta. O, Junji. Ako na kang gisukot. Salamat, Angeli. Tinood ka ba eh? Isugot ka ni Angeli? Oo, nag-ibay Dax. Uyab na mi. Kung biliba ginawa ko niyo ba eh? One click naman. Ay, tsambara to ba eh. Paji, tawagin na nga nambiro. Ang sabi ng bira. Customer nga daan si Jerome. Tawagan na nimo kay patulog manok. Okay. Kasani? Si Junji ni ma'am. Ang bago nga ahinti sa imong kuhaan og kanang manok. Amo nang ihatod ang imong order, ma'am, ha? Oh, sige. Ako lang i-text mo akong address, ha? Salamat kayo, sir, ha? Uy, ayaw lang pag-sir na ko, ma'am, eh. Junji lang. Ay, ayaw lang sa pagmam na ako. Pagkat na lang, kay Katrina man ang akungan. Sige. Kat na lang ako itawag mo. Lami sa dos Katrina da. Siksi kayo. Suwayan ako panguyabi. Bas hindi ba da? Tinuod kat? Imo na kong gisugot? Oo. Sige. Kat na lang ako itawag mo. Subay? May naalbog ang uyab? Oo, my Dax. Si Katrina. Bilibag yung bata. Gabihan mo ba eh? Be, pag-iskis ako sa kuko, be. Pag-iskis ako, be. Liba na ginagawa ng medyo eh. Usara mo kay panguyab sa babae, sugton na yun nga. Maro mo ni siya, be. Sama na. Gwapo mo siya. Di kita ko sa abilidad kay nang dagway tao, daginoton kayo. Kaya saan ta mag-deliver nun? At ito silang Angeli. Mo ba? Kadita. Kuha mo cellphone. Lawag ka niya? Dili bay. Akong i-wallpaper ang picture ni Angeli. Basig niya butanaw sa akong cellphone. May nang iyang makita ang iyang picture nga akong i-wallpaper. Pangisa ba tao eh? Nga ko taong ako mang naong ngayon mag-wallpaper diya sa iyong cellphone. Ganahan lang ko. Aron, permi ka na akong makita. Nga naman ko, no? Kaya gusto na ko
nga inikatog na ko sa gabi o inigmata na ko sa buntag, ang imong naong ako makita. Ingon anak ka na ako kamahal, Angeli. Salamat, Junji. I love you. I love you too, Angeli. Salamat ha, Junji. Ganun nagpasalamat mo ka. Nalipay lang ko. Nga akong pick mo imong wallpaper si Marcel. Siyempre, labod ka na ako. I love you, Junji. I love you too, Katrina. Aksyon ko kabalakan yung video, G. Ha? Yung naman? Alaliman ka. Kung makita mo ng Chile, yung picture ang nasa mong cellphone. Makita po mo ni Katrina, ang picture po ni Katrina ang nasa mong cellphone. Teknik man na, bay. Aron dili na masakpan ba nga duha day sila sa kong kinabuhi. Uy, ikaw, goodbye na. Bay! Ikaw lang yun. Bay, bay, Junji, bay. Oh, bay Rex. May tuyo ka? Oh, naipakoleksyon mo. Asa man? Naragong nasa unahan ka ng bagong tindahan diya ba? Kanang kana ba? Kanang guwang-guwang na ba yung tigiya diya? Kana? Oh. Sige bay. No problem. Ako'y mo koleksyon dito. Kompleto na akong gibayad, J, ha? Salamat, madam. Important ako, ha? Okay. Sakto ba yun? Uy, madam. Wapa malagi kang tindira, madam. Pwede ko mangayos yung number? Ay, kursonada ka? Unta. Kinsa ba yung pangan, madam? Linlin. Di aray ang number, Daan pagod ko nga ikaw ni Junji. Uy, ganun na iba mo ka nga. Ako ang nanawag ni mo. Ang. Ningon man si madam nga, nangayo ko na sa akong number. Bitaw salamat ha nga imong gitubag ang akong tawag, Lin. O, sino mo tuyo na ko, G? Gusto lang ko nga magkaamiga ta. Kana kon okay ra nimo. Okay ra, oy. I love you, Lin. Oh, Junji. Mo na'y tinuod, Lin. Sige na to communicate. Nadutngan ako nimo. May chance ba ko, Lin? Lain sab kaayo kung mulimod ko. Nga love man ka na ko. Oh, Junji. Ako na kang gisugot. Salamat, Lin. Grabe, bay. Grabe na gabi, Tulog ka ba kumuyab? Tulog mo babae? Awa na ram ginang kinabuhi, bay. Ninuting daghan tag uyab. Kay daghan tag kapilian. Kuyaw, wasakpan ka, bay. Amping lang gid, bay. G, ugma ba? Kuyog ta ha? Asam ta? Naamagay mag-birthday sa akong mga kaliwat. Mga ligo man bigdagat. Kuyog ta ha? Ano sa makitan ka sa akong mga kaliwat ba? Sige. Salamat din ha nga. Welcome ra po day ko sa mong kaliwat. Siyempre, oy. Ako gud kang uyab. Picture sa taoy. Wala ta magtagay. Sige, dali.
cellphone naman ko, oy. Palabim sa kag-inyong eh. Je! Ikaw na bahala ni Linlin, ha? Ihatod na naman siya yung bahay, kuyan. Sige. Ako rin bahala ini. Ako rin ang ihatod sa iyang gipuyan. Dali na. Dali na ning. Kaya, dalag Mauli na ta. Salamat. Naabot ng gidas iyong gipuyan. Salamat siya. Ay mo kong gihatod. Tutok ka na ko. Ipog ka? Kara, giliw eh. Hagkat ikaroon. Haki. Ito ka hindi ko masukol. Chocolate, ha? Huwag ko magtuod na may tabo minulinin. Yung isang bihan na da. Nadutlan na may nugo niya. May nahitabo na namo. Uy. Si Angeline may nanawag. Saan kay tuyo ini? Sa iyong kayo nanawag. Bahala ka eh. Hindi ka tubagon. Da. Pulaan ka lagi. Nanuwag sa balik. Uy. Wala. Si Katrina ang dining nanuwag. Nga anong mukha ni sila? Wala siya manawag. Si Angelina po ang nanawag. Ako na lang ito bagon, be. Hello, Je. Salbahis ka! Noon siya, hoy. May lain ka na yung uyab. Og Linlin ang pangaan. Ha? Di ka natin uunay. Makakon! Naamoy picture gipost sa babae. O gitag pa ka. Nanong imo manigibuhat ako, G? Sorry. Nakasa ako sa tong relasyon. Karon magutan ako ni mo. Kinsa imong pilion? Siya o ako? I'm sorry, Jela. Mas gimahal ko si Linlin kay nimo. Salbahis ka! Makabaan ka ba unta? Angeline. Ayaw nagpakita na ko, ha? Ako ingon si mama nga dili na mi mo order ni mong manok. Hello, Angeline. Hello. Paong na. Sorry, Angeline. Si Katrina nasad. Bahala na lang na eh. Hello? May kay imong gitubag. Katrina? Gabihan ni mo, Joy. Naman kay na yung uyab o sweet pa kay mo nangaligos dagat. Sorry, Kat. Ingon ka, mahal ko ni mo. Bagkakon man ka, uy. Sorry kayo. Mas mahal na ko si Lynn kay nimo. Maong kalimti na lang ko. Iyay, sakpa ng idlas do. Nagbibay? Nga, saan nga ron? Usalay mo uyab. Focus na lang kong Linlin. Siya na lang ang hatagan ako sa tanan akong atensyon. Kay nilang tulo,
Si Lilin magid ang pinakabugat nako. Kung sa mo si Lilin hindi naman mo reply kung akong satan. Kung tawagan sab, dili mo tubag. Noon sa mga na siya. Oo, naan maling uyab si Lilin do. Ayaw nang kubidya, habi ha? Bati na. Tinuod di akong isulti ni mo. Dahil si bagong uyab, ilang silingan. Unsa ka tinuod din akong nasairan. Nga may bag-o kuno kang uyab. Ha? Tinuod ang imo na dunggan. May bag-o na ko. Amo ng silingan. Mau magbuwag na lang ta, Junji. Kaya wala ko igugma ni mo. Lin, ay nagbuhatan ako. Mahal di ka. Mang maluwi ka. Ay kubuwag Naunsa man ka, uy. Mamugos man ka, bisag wala ko'y gusto ni mo. Ay, pamugos mo ka galingon, uy. Kaya wala ko'y gugma ni mo. Lin. Gaba na ang nihitabo na ko. Tungod sa mga babae nga akong ipasakitan. Sa mga naminaw karon, ayaw ninyo sunduga nga akong gibuhat. Dinhin na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Nagkita mga higalang kaagi ni Junji nga taga Eden Turil, Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regalahan, parting time.